Wala pa'y pildi ang Ateneo de Cebu Magis Eagles ug University of San Carlos Baby Warriors sa high school division. Samtang sa college, nag-una ang UV Green Lancers ug USC Warriors sa team standing sa nagpadayong si Safi Basketball Tournament. Ang detalye sa report ni Lea Capuyan. Sa pagsugod sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated kung si SAFE Basketball Tournament ni adtong Agosto 1, 2015, nag-una sa team standing sa high school division ang Sacred Heart School at Ateneo de Cebu Magis Eagles sa ilang upat ka daog ug wala pay pildi. Gisundan kini sa University of San Carlos Baby Warriors nga dunay 3 ka daog ug wa gyapon pildi. Nahimutang sa ikatulong dapit ang University of Southern Philippines Foundation Baby Panthers sa ilang 3 ka daog ug 1 ka pildi. Misunod ang University of San Jose Recoletos Baby Jaguars sa ilang 1 win, 1 loss record. Dayon ang University of Cebu Junior Webmasters sa ilang 2 wins ug 2 losses. Dayon ang University of the Visayas Baby Lancers, Cebu Eastern College Dragons, Cebu Institute of Technology University Wild Kittens ug ang Don Bosco Technology Center Baby Grey Wolves. Samtang sa college division, nag-una ang University of the Visayas Green Lancers sa ilang 4 ka daog ug walay pildi. Gisundan sila sa University of San Carlos Warriors nga dunay 2 ka daog ug wa gyapon pildi. Ug nahimutang sa ikatulong dapit ang Southwestern University Cobras sa ilang 3 ka daog ug 1 ka pildi. Gisunod ang University of Cebu Webmasters, dayon ang University of San Jose Recoletos Jaguars, Cebu Institute of Technology University Wildcats ug ang University of Southern Philippines Foundation Panthers. Alang sa dugang kasayuran kabahin sa Sisafi Basketball Tournament, lakip ang mga replays of schedule. Bisitaha ang sisafi.sunstar.com.ph. Lea Capuyan sa Balitang Sports.